Maradyaw na hapon sa ato Surigao nun. Gumikan kuman lagi na isyu kuman sa amo sa alumno sa Surigao way para kang Ilyas may namaligya og ticket diri sa Surigao. Kaluoy ang namalit og ticket kang Ilyas. Exclusive ra na sa Surigao way mga kaigsunan mga Surigao nun. Kung kamo namaligya og ticket kinsa kamo, grabe sa kamo pangilad sa mga Surigao nun. Grabe guys, mo ila ticket pamaligya mga kaigsuonan, mao ni ang ticket ang ila pamaligya og sa amo sa alumnos sa Surigao way mo ini ang amo ang nakadeferensya sa mga kaigsuonan ang color og ang amo ticket gazod no sa amo kit pass mo ini ang amo mo nang namaligya. Ang problema lamang mga kaigsuonan ang pangutana ang ila way pirma sa likod, ngay pirma bagay ni sa ila ang iban nakalimot sa pagpirma mo nang pamamaligya nila. Ang sa amo sa Surigao ay mga alumnos mo ini ang amo. Kaduwa sa mga kaigsuonan may pirma sa likod. Ang kuman na isyu na sab di ini siya ang nagitpas dawaton ni dito nag-host sa provincial gym. Ang problema luoy gyapon mo ang nakapalit sang ticket kay ngano may nag-apa sa amo nag-host ko man sa amo alumni may nag-apas sa amo presidente na di ka jud makasuyod na why kung may imo ini kung may pirma kaw okay kung namaligya kaw. Ang problema mga kaigsuonan jari man ang kuan ang gajud abilab mo magjud dinhi ang amo ipakita mo dito na makasuyod kaw diri before kami masuyod amo ibutang didto para ikaw gajud na legit na Surigaway, legit kaw na nang graduate sa Surigaway, alumnus ka ng Surigaway mo ini kaigsuonan. Kung jaw di mo ini get pass kung namaligya kung nakadawat kung namaligya luoy mo di ka makasuyod kung way ini. Mora nang update na to kawan mga Surigao nun sa atong mga alumno sa Surigaway na may namaligya ang ticket. Ang problema di ka mo makasuyod kung way ini. Oh. Ini primero na paggawas namo. Ini ang gitpas namo na makasuyod kang Ilyas unja. Na bulgar man na maligya ticket. Na maligya ng ticket na bulgar man mo na ko man nagpahimo ang host. Di na ka makapas ni pagpahimo ko man kay di na gani ko makapas kay sa oras na. Luoy sabi ni kung namaligya sabi ni mahalata sabi ka mo kung maligya ka mo no. Daghang salamat mga Surigao nun. Mura to update na to kuman sa Surigao way na ano sa kung pamaligyan tayo ng ticket. Paliyog ra.